Inyong makita nga inubanan sa ubang mga security forces dinhi niini mong aktibidad nakadeploy ang mga kabombiruhan sa Larena Fire Station nga gipanguluhan ni Senior Fire Officer 2 Fed C. Junaldo, Officer in Charge ubos sa mando ni Fire Superintendent Marlito O. Buyuro, Provincial Fire Marshal. Pin sa 200 ka mga partisipante nga nagagikan sa nagkalain-laing dapit ang maabtikon nga miduyog sa gipahigayon nga dalagan sa Kanuan 2024 dinhi sa munisipalidad sa Larena, probinsya sa Siquijor nga nahimong magmalampuson pinaagi sa panaghiusa gikan sa local government unit sa Larena nga gipanguluhan o gitambungan sa ilang maabtikon nga amahan sa lungsod nga si Mayor Cyrus Vincent M. Calibo. Gisugdan ang maong aktibidad pinaagi sa registration sa mga partisipante ug sunod niini ang Zumba. Ang maong dalagan sa Kanuan Sandan Half Marathon gipahigayon dinhi sa Dumalaay Boulevard, Larena, Siquijor atol sa sugat sa maanindot nga sunset sa maong kahaponon. O gideploy usab ang mga kawani sa Bureau of Fire Protection atol sa ilang Kanuan Food Street Party o gipahigayon nga motocross isip party nga aktibidad sa nagsingabot nga kapistahan ni Senior San Vicente Ferrer. Lakip na ang fire truck visibility, paghatag og public assistance, paspas nga pagresponde sa mga posibleng emerhensya nga mahitabo. Pinaagi niini inyong makita nga maabtikon usab ang mga kabombiruhan alang sa paghatag og suporta sa mga aktibidad ug programa aron sa kalambuan sa mga katawhan ug tibuok komunidad. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si Fire Officer 1, Pradel S. Sumalpong.